Yo, yo, yo. Mura siya lubing nga gamay. But mo na siya ko ano, American sa puti na palit na ko na sa Bukidnon kay na kay nag-drive mo gikag Bukidnon padung Cagayan na agian ako ni. Ya, ato kanon na. Humok na niya tuloy mo na siya panit sa panit Chico, panit sa kaning kay Mito. Tara. Kuha na siya ka ng watery ba? Kuha na siya na pagka-watermelon na. Kita ka. Kaon eh. Adi, kaon panit. Pero kanya mamatilok pa ni. Daghan na sa kuan, Bukidnon. Pero dili na siya native dire sa Pilipinas. Gitanom mo rin ni Drake, dire ba? Nya kani siya, nanay liso dia. Hawa. Iyang lasa mura og murag kantalop nga murag chikos nga sagol. Pulami jud. Kani atong tigulo ko no. Namula ko kay sunburn. Painit maginas Bukidnon. Aron nga upat o tulo ka liso. So yan isa. Molo to, share na ko ninyo.